Gwapo ang dagan sa panahon mo nang mulaya ta padulong dito sa ukay-ukayan. Paghuman, apil din ta sa meeting, magpa-ship din ta og item sa GNT, dayon kuhaon din ako ang akong uyab. Maayong adlaw mga tsoy, ako day si Itsoy, ang vlogger nga dili tisoy. Bagong adlaw mga tsoy, bagong tsansa nga gihatag sa Ginoo para sa tua. Sayo kay kong nimata din haa. Kay aron sayong masugda ng atong mga obligasyon nining adlaw. Sa walay paglangay mga tsoy, nagbiyahe nako din haa padulong sa balay sa akong uyab. Kay mao na ang akong unang obligasyon nining adlaw nga ihatod siya padulong dito sa ilang eskwelahan. Sa wala madugay, niabot nako din hiya silang balay. Unya wala ko nakahibalo kung unsay trip aning langgama, kaya ha kung giitahan. Largo na lang ko dayon ta mga tsoy kung ahat ang ikaduhang obligasyon nining adlaw. Dili gid nato malikayan mga tsoy nga basta gani ukay-ukay vendor ka or ukay-ukay seller ka. Dili gid mahimo mga tsoy nga dili ka mangukay sa laing ukayan. Unya dili gid pud na mawala na atong makita dinhi sa merkado nga dunay mga daghang bag-o nga bail nga pag-ablihan. Pero lagi dili na lang ta magpaabot ana kay napatay meeting adtuan. Ubay-ubay sa bang ukay-ukay nga akong nakuha nining buntaga mga tsoy, pero dili gid ako mapakita sa inyo ang tanan kay napakoy meeting adtuan. Pagabot na ko dinhiya sa meeting mga tsoy, formal in town ta dinhaa kay mao na akong pinakauna. Kay lagi mga tsoy, ingon ana magin ang mga newbie, magilom-hilom lang sa una kay wala pa may kabuga. Pero bisan na ata sa meeting mga tsoy, ako ang taon ning gidala ning isa ka item kay nada mo tan-aw. Human sa meeting ani mga tsoy, ako apo ning iadto dito siya ha kay hadang tan-awon nya bas mamasin na lang putang ayang paliton. Wala gid ko masayop mga tsoy, nahalin gyud intaw ang atong isa ka item nga gidala nga kagain ng buntag pa nato nakuha gikan sa ukay-ukayan. Human natong gibaligya tong isa ka item mga tsoy, ato ana lang po ni ipaship ni isa ka item sa layong dapit. Yan ko dinhi sa GNT mga tsoy, unya medyo daghan man og tao. Motong nagpaabot in taon ko dinhi ag mga pila ka minuto. Ingon ani man gyud ning kinabuhi sa usa ka seller mga tsoy, kinahanglan gyud ta og pasensya kay dili man sa tanang panahon ikaw ang una. Pero paabot ra gid ta kay moabot ra man gyud ang para sa tua. Kaning panahon na day mga tsoy, nagpaabot na lang ko nga hatagan ko sa resibo ani kay mobayad na pud ta kung pila itong bayron dining dapita. Unsaon man lagi nga natimingan man ta nga perting daghan nagtawo, mao nang wala gid tay laing choice mga tsoy, kinahanglan gid tang magpaabot kung kanus atati manon. Human nga nabayran na to ang kantidad nga angay na tong bayran dito sa GNT mga tsoy. Nibiyahe na pud ko padulong dito sa akong uyab. Sa wala damha mga tsoy, agoy ni ulan man motong nakisilong in taon ko dinhing dapita. Dili naman unta ko mosilong aning panahon na mga tsoy kay medyo alanganin ang oras. Pero unsaon taman mga tsoy nga kinahanglan man nato ang pingan ang atong kaugalingon kay mao ra man ni atong buonan. Pero bisan sa kakusog sa ulan nga kung nasinati mga tsoy, nihunong ra man sab siya pagkataod-taod motong nibiyahe na pud in taon kog dali-dali kay base niya mubalik na pud ang ulang. Kay kung inyong makita din ha sa video mga tsoy, medyo dagom-dagom gyud ang panganod. Motong gasutoy-sutoy indon kog dagan din ha kay aron dili ko maabsan. Mao lang gyud ni nakapait sa mga motorista mga tsoy. Basta gani panahon sa ulan-ulan, perting lisod gyud basta ba biyahe. Pero loyo ni anang tanan, nakaabot lang yung taon ko dinhi as eskwelahan sa kong uyab ug safety nga nakuha nako sidya. Ug sa among pagpamauli din ha mga tsoy, perting kusuga gyud hinuon sa ulan. Wala gyud mi laing nasagang aning panahon na mga tsoy kundi ang payong nga gidala sa kong uyab ug ang jacket nga mong ginasuot. Ug unya kay pauli naman mi mga tsoy, dinhi na lang pud ta kutob. See you on my next video mga katsuyan.